Sa unang pagbasa, gihisgutan ang famous kaayo nga away ni David ug ni Goliath. Si David bata pa, si Goliath champion sa gubat. Kung kamo pa'y naas sa side ni David, makig-away mo adtong Goliath? Makigpatay mo sa tao nga champion na kaayos pakigpatay nga ikaw bunal ray imong da nga iya espada ug bangkaw nga imo bunal saman sokol ka dili lingay mo to pa dinam sokol ka na dili ambot og sa gubat ron sa Russia o sa Ukraine, kinsa kay David anak, kinsay Goliath. Pasabot ba, advantage kay gubat. Sa gubat ron sa Israel o sa Hamas, kinsa ka nilay David, kinsay Goliath. Wa na kayo na mauso karon kay imo mangyong bana-banaon kung makasukol ba ka, bisan sa atong mga sports, kung ano magina timbang-timbangon, boxing, sa dihang mga duwa, bisan sa NBA or bisag unsa basketball, kinahanglan makapasar gyud ka usa, mo qualify ka, aris tennis, mo qualify usa ka, una ka makaduwa sa dagkong event. Pero kaning ilang duwa ni David ug ni Goliath, diretso hastagod ang hari nga si Saul, ingon siya ayaw ayaw pakigatubang ana, di pa magani ka maumugunit og espada. Pero si David way giila ngano man kay ang iyang gisaligan dili ang iyang espada ug bangkaw sama ni Goliath nga nagsalig ani, ang gisaligan ni David ang iyang Ginoo. Basta mosalig ganitas Ginoo mga igsoon, way kaaway nga dili nato mabuntog. Higilingay mong tupad, ingna na kay kaaway karon. Na kay kaaway, kanang wa mulingi, mga palaaway na. Na kay kaaway, ayaw ka problema, gamita ang Ginoo. Matod pa ni David, ikaw, miduol ka nako, miatubang ka nako, dala ang imong espada ug bangkaw, ako makig-away ko nimo, dala ang akong Ginoo. Og namatay gyud si Goliath. Muna sa atong tubag sa Salmo niingon ta unsa to? Daygon ang Ginoo ang akong bato, ang akong kalig-on. Kinsa maroy imong gisaligan kun wa kay kwarta, ang tigpautang o ang Ginoo? Karon daghan kay nangadtog Santo Niño, doon na jud ka na salay tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Kanang tanan apil na ta dinhi nga nagmisa karon, apil na ning pari nga nagwali o kanang na nagwali ron diha Santo Niño Basilika, sikat na kayong atong mga kuanon selebrasyon. Doon na jud ka na salay tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Ang Ginoo jud kay ilang bato, ato jud kang bato ang Ginoo. Unsa may timailhan nga misalig tas Ginoo? Kung unas tanan di na ka mahadlok mamatay kana, mo jud nay first, ayaw kahadlok sa kamatayon. Ang tinuod nga Goliath sa atong kinabuhi mga igsoon dinis kalibutan, mao kanang kahadlok. Muna si San Antonio Abad, wa siya mahadlok nga namatay og sayo ang iyang ginikanan, 18 anyos pa lang siya. Di ba kasagaran yun, moingon man din ta, di sa ko mamatay, kamo mga ginikanan ba, di sa ko mamatay kay di pa stable ang akong anak. Kanang 18 anyos di pa man na stable.
Napagyud siya igsoong babae, nagkadungan pagyud kamatay ang iyang ginikanan. Nailo sila ba sa atong istorya? Pero unsa man oy gibuhat ni San Antonio, imbis nga iyang tigumon ang bahandi sa iyang ginikanan, kay dako-dako man to silang bahandi, iya na noong gipanghatag ang tanan ngadtos mga mas pobre pa nila. Ang una gud niyang gihatag 200 ka ektarya nga yuta nila nga purting nindutag abot, iyang gipanghatag sa ilang mga tenants. Sunang ana, kamong naay mga yuta dinhi, manghatag ka mo ngadtos mga taong way yuta. Wa man sad mo yuta mo na manghatag. Wow. ang gahuna-huna nga muhatag kana sa way yuta. Kita din ay perting mahala na itong pamalit aning mga yuta nga atong ihatag padong sa simbahan. Ato yun ang ihatag, ato yun ang paliton para simbahan. Uy, minus na kayo mga tao nga muhatag. So nang ganang 20, 200 ka ektarya, imong ibahin-bahin nga tos mga nagpuyo. Porte mga itong problemaha aning atong balaod, aning carp. Siging panghatag ni mga asindero kunuha niya balik rasad ngadto nila, maru-maruan ra man nato kay di gina ihatag ang yuta, magpatay man gani mga managsuon anang usalang kamitros anang yuta kay gibalhin ang utlanan. Kiniha ay wa pa maghuman hangtod karon nga matay na lang nagkiha, hangul kay tag yuta, hangul kay tag properties. Pero si San Antonio sa iyang kadato gihatag niya tanan. Gibinlan niya jutay ang iyang manghod kay paras kaugmaon sa iyang manghod nga babae. Pagsunod niyang simba, niingon man sad ang gospel nga iyang nabati kanang gospel ni Mateo, ayaw mo kabalaka sa ugma. Do not worry about tomorrow. Look at the birds, look at the flowers, look at the weeds. Wa sila'y kabalaka pero giatiman sila sa Ginoo. Pag uli niya sila, gihurot niya baligya tanan apil ang iyang balay ug ang halin iyang gipanghatag ngadtos labing kabos. Gihurot ginyag hatag ug ang iya dayong kaning kuan, iyang manghod, iyang gipiyal sa mga madre. Ug siya milakaw ngadto sa disyerto nga wa gyud bisan gamay aron magpuyo nga mag-inusara, magampo sa Ginoo. Nya kay gibutang masanas Ginoo sa ni San Pablo ba to kanang iyang letter to the Thessalonians, ningon siya, ang tao nga dili mo trabaho ayaw pakana. Sige siya trabaho, manual work aron siya mabuhi. Nya kay na may sobrang gamay ang iyang kinitaan sa iyang trabaho, pagbugwal sa yuta, ang sobrang gamay ihurot pagid hatag ngadto sa iyang mga silingan aron inig kaugma wa na siya'y gisaligan. Grabe no? Hiling nga imong tupad ing namusunod kang San Antonio. Muna mag-iskinhawa ni mong tigo. Na sa tinudanay kining atong pagbaligyag slat din gitudluan ta mo nga maliwat-liwat mong San Antonio. Kana bang kamao bitaw tang mo give up og kwarta nga way pagpangayog baos, gawas lang sa baos nga masuod tas Ginoo. Kana ra man gyud ang gipangayo sa Ginoo. Ug ang atong dako kay kontra dinhi ang gulayat sa atong kinabuhi kinig yung ka-attach nato aning kwarta, ka-attach nato aning mga properties. Kana bang panghuna-huna nga ang akong yuta, ang akong kwarta, maoy mo secured sa akong future. Maunay gulayat sa atong kinabuhi. Ang tanang mga santos, apil na ni San Antonio Abad, San Francis of Assisi, San Vicente Ferrer, hasta gani si Santo Niño nga nahimong Kristo, si Mama Mary o si Saint Joseph, wa yo'y single thing in this world nga ilang giangkon nga ilang ug ilang panalipdan. Gibiyaan yung tanan si Kristo hastang katapusang to siyang dugo iyang gi-give up
dinhi aning kalibutana. Bisag patay na gud siya, giduslak ang iyang kilid, ning agas lang yapon ang dugo og tubig. Gihatag gyud tanan. Hubas gyud tanan. Nge. Ing na imong tupad. Gusto kang mahimong David? Sige, ing na. Nagusto ka mahimong David o Gulayat? Ang mga tao karon nangandoy mahimong Gulayat. Ay, unsam nang Gulayat ka na bang dako ba? Ligon mo na sigig yung padako sa balay, siging padako sa kwarta, siging padako sa negosyo. Ingka ikaw pader, sige kag padako anang kumbinto, sige kag panindot sa simbahan. Yes, mao ni ang atong pagbuntog ni Gulayat. Kaya ang tag-iya sa simbahan, dili sa Padersiano, ang simbahan sa Archdiocese sa Sugbo, ang kumbinto, ang tag-iya na dili Padersiano. Pila na lang kabuan gikan karon 1 anis Padersiano dinhi. Di gay ko kasigurog makapuyo ba ko anang kumbintuha, makahigda ba ko anang kwartong mga nindot nga kwartong gipanghimo nato, gidesign ni Monsignor Ting ang kahas. Nindot ra ba kay nahigdaan? Way sigurog makahigda pa ko diha. Wa sa ko mangandoy nga anha ko mohigda para na sa simbahan. Kining mga yuta nga atong gi-acquire dinhi, why single meter ana nga ihatag na ring Padersiano anha na simbahan. Kamosang namalit og slots, wa say bisag usa na lang ka usa ka tiil nga yuta nga ihatag nga ninyo anhi ni sa simbahan. Pakpakan nato ang namalit sa slots. Yes, salamat kayo. Naliwat na ta ginagmay, naliwat ta ni San Antonio, naliwat sa tang David. Si David nirisgos iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa mga taga-Israel nga buot ng buntugon sa mga Pilistihanon. Nagkurog na ang mga Israelita kay di sila kabuntog sa mga Pilistihanon tungod adtong Gulayat nga purting liguna. Nagkurog sila hasta ang hari nga si Saul mikurog ng luspad. Sa ato pa ng istorya, miputi ang miputi ang Abil. Pero si David puwa-puwag naong bata, guwapo, sus ano gunag mapatay. Kamo namoy anak guwapo kayo. Saban inyong panalipdan o inyong ipapatay anang buangon kayong tao? Saban? Guwapo kayo inyong anak ba? Wa maliwat ninyo? Saban? Imong ipapatay o dili? Oh, moingon jud ka kaanugon anig mamatay. Pero si David, wa maanugon ni sa iyang kinabuhi. Ningon siya, gigamit ko sa Ginoo o kung gamiton ko sa Ginoo, ipagamit na ko ang tanan. Muna siya nag-compose anang kanta nga Psalm 23, The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. There is nothing I should fear. Though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are at my side. In front of my enemies, you give me repose. Simna nga na, bisag ipalibutan ko sa akong kaaway, imo kong gitagaan o kalinaw. O, di ba? Muna kanang nagsalig silang bahandi, kanang nagsalig silang kwarta, wa na'y kalinaw. Nga naman, nabuntog na silang Gulayat. Gipunggutan na sila gliog ni Gulayat. Pero kanang kusog ay mamalit og slots, way po panagana, kada sweldo mo palit yung slot, mauna sila'y malinaon. Naibagong ni text na ko karon, ingon siya, Father, sakto gyud ang imong giingon na kining pag-give up sa tanan, apil ng garbo, maugay solusyon sa problema. Sa kadugay na namong wa magtagad sa akong asawa, iyan akong gisalikway tungod sa akong sala nga nabuhat. Sige kog paminaw nimo, Father, giangko nako tanan akong sala, wa ko niadto sa akong asawa, gihunong nako akong bisyo, sige kog palit og slat diha nimo, Pader, wa lang kakahibaw ana siya, sige kog hilak tungod sa akong sala,
Og niingon ko sa Ginoo, Lord, kung to itugot nimo, pabalika lang ang akong asawa nako. Ako na gid siyang panggaon hangtod ko mamatay. Pero wala na gid siya kasiguro. Wa kuno kaabot og usa ka tuig karon. Few days ago, ni text ang iyang asawa niya nga magkita sila. Nya pagkita nila, way tingugay, ditso kuno sila ginaksanay. Sana all, no? Nindota, no? Nakaingon lagi siya. Okay na yung kay may pader niya. Iya pa yung ibutangas tumoy. Unta pader di na ni mausab. Permanente na unta ning ingon ani. Niya ako di siyang gitiksan. Ikaw ra gyud makadesisyon kung imo ba nang permanentihon o imo ba nang gubon. Balik sa imong sala. Guba gid na. Pabilin nga buutan at tubangas Ginoo, magpabilin sad ang kalinaw o kalipay o kahiusan ninyong duha. Nabuntog nila ang gulayat sa garbo nila. Isip banag asawa. Pila ka buok ron atong mga managtiayon nga nagbuwag. Tungod lang anang mga problemang emosyonal, financial, usahay, social problems. No? Luoy kayo. Nabuntog ni gulayat. Nagwa ginalipay kayo. Pero sige lang, manindog na ta.